Ang problema sa atong nasyon lahi. Ang problema sa atong nasyon politiko. Duterte versus Marcos. Crocodile. Ang daghan sa politiko mga igsoon. Ganit ang mga religion karon mga igsoon nga nag-apil-apil sa maong gubat sa politika, ning apil ang mga religion. Na mga pangulo sa relihiyon nga nag-apil-apil sa batok, makigubat sa maong depensa sa mga politiko, Duterte versus Marcos. Dali kung maminaw sa mong magbalita mga igsoon, dili malikayan nga maluya po tag-apil. Labi na sa itong krisis karon. Nag-isgot man ito sa itong budget. Pitos yun kayo mga igsoon. Di siya nag-isgot ya. As kamot. Kaya mga hayop eh. Amen. Naagit na sa kakrisis sa panahon karon mga igsoon. Dili malikayan. Apan ingon ang pulong sa Dios, dili kaangay nga magakaluya. Kinahanglan mo barog kang malikon. Buot ipaabot sa Dios nga dili ta angay nga maluya tungod lang sa atong mga butang na nakita. Kay buot sa Dios ipaabot mga igsoon nga ang lugar nga atong gikahimutangan karon dili mo ang atong destinasyon sa umalabot nga panahon. Kaya ang lugar nga atong ginapangandoy dili ni maong yuta mga igsoon sa kalibutan tuwa sa langit. Busa dili ka angay magakaguol. Kung wala ka karon mga igsoon. Sultihan ko ikaw ingon ang pulong sa Dios sa lapi o mulawan ako man unsa may imong kabalaan. Kung nabalaka kas kainit mga igsoon, dapat lang mabalaka kung dili ta mauban sa pagbalik sa Dios. Kung dito lang mo gabi mga igsoon, ginaingon sa magwawali nga ang kalibutan ginaprepara para sa kalayo mga igsoon. Kung kaniadto tubig nga ginunop ang kalibutan sa umalabot nga panahon, present tense mga igsoon, mao ni ang impierno mga igsoon. Sunugon ang tanang butang ni kalibutan na. Nindot kag balay o dili man ganindot og balay. Sunog yun na pag-abot sa panahon mga igsoon. Busa atong barugan ang atong pagtuo mga igsoon sa mga panahon nga grabe ang kalisod sa atong kalibutan. Wa pa mo nag-wonder mga igsoon nga nahi man ang pagsulay kaniadto karon. Karon kaniadto sa primero na kong pagpangalagad, mugamit ko sa mga mga igsoon. Makaya naman ang pagsulay. Bisan na ipagsulay, puro magdi matisod-tisod. Pero karon gamay lang imong pagkabati sa mga di mo ganahan na pulong o mga pagbadlong, puro maglami na ibiyas pagpangalagad. Grabe na gyud ang pagsulay. Grabe na ang paglimbong sa kaaway. Ano man? Maski ang yawa nakasabot nga hapit na siyang hukman sa Ginoo, nga hapit na mubalik ang Dios. Dapat usab kita mga igsoon dili na magakaluya sa pagsabot nga ang Dios haduol na mubalik. Dapat natong barugan ang atong relasyon diha sa Ginoo. Nga di ta angay magakaluya. Kay ang lugar nga gipaabot nato dili mo lugar atuwa sa langit. Amen. Ang buhat sa kalibutan pastor misulod na sa church. Siguro mabatian nato kapila nga giwali ni mga igsoon apan tinuod. Dunay mga iglesia karon. Praise God. Nga ang praise and worship isagulag reggae. Dunay magkahalad mga igsoon nga daw medyo okay. Praise the Lord. Dunay magkahalad. Wala pa mangigo mga igsoon. This is the word of God. Kinahanglan natong bantayan ang buhat sa kalibutan nga dili mo abot sa iglesia. Kaya ang pulong sa Dios magpabiling putli mga igsoon. Kung ang tubig masagulog gusulinang gamay di ra na siya pure na tubig. Kinahanglan pabilin nga tubig aron dili makadaot sa dihang atong himnon. Amen. Mausap ang iglesia mga igsoon. Kinahanglan sa duol nga pagbalik sa Dios magpabiling putli ang iglesia sa Dios. Dili ta dapat kompromise sa kalibutan. Kaya ang balikan sa Dios ang putli nga iglesia mga igsoon. Rikon ko mga igsoon. Kinahanglan atong barugan ang apostolikanhong pagtulunan mga igsoon. Kinahanglan mo barug ta nga magwali nga ang holiness gikinahanglan gayud sa kaluwasan. Gikinahanglan mo barug ta sa atong relasyon niya sa Ginoo nga magatuo ta nga dunay lamang sa Dios nga mobalik ug walay lain mao sa Ginoong Hesukristo. Gikinahanglan mo barug ta mga igsoon nga dili nato i-adapt ang kalibutan nga mga activities mga igsoon. Kaya mo na ikasiluan sa Dios. Dili dapat anang sa patong panahon karon, grabe na ba ating tagsa. Though
makaingon ka nga tinuod pa ang atong panagdaig apan usahay dili na diya. Amen. Pero man ginalimpungan ang kaskaway. Dahil mga panahon mga ison nga mga ritag church. Oh, hallelujah. Mga ritag church mga ison. Praise God. Nga gusto tang ma-revive pag-usap. Kaya naningon nga matang ma-revive. Amen. Apan sa atong panagday nga sa simbahan. Daw gibuhat na nato ang tanan. Gihatag nato itong kusog sa pagday. Gibukan nato itong bakbak sa mga paghimaya sa Diyos. Apan daw mo ulit na o gagihapon. Amen! Kinahanglan natong surrender pagmayo atong kaugalingon tubangan sa Diyos. Kinahanglan natong pangayoon ang giya nga gikan sa Dios nga kinahanglan mabungkag kining taptap sa kaaway sa atong kinabuhi aron tang makabarog pagbalik sa atong relasyon diha sa Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Uspon ko mga igsoon, gamay lang to oras ipasayos mo to ganiha. Pag maayo siguro kay gamay tong napdag na sa school si Moises. Balik ko na to ni Moises. Praise God. Tama ba si Moises ba to ganiha ang gisgutan ng story mga igsoon? Praise the Lord. Ato lang i-highlight pag maayo. Kay gamay naman tag oras. Si Moises usa ka Hebrewanon, tama ba sir? Nga giadak sa Ehipto. Nga gipadako sa mga anak ni Paraon. O sa laktod nga pagka-istorya mga igsoon, sa diha nga napatay niya ang usa ka Ehiptohanon, na mikalagi siya sa dapit dito dapat pastor. Sa lugar nga Facebook pa. Horeb. Mikalagi siya sa dapit sa Horeb mga igsoon. Apan tungod kay gipili siya sa Dios. Wala siya makabalibad nga mubalik sa iyang yuta nga naandan o nadak-an. Dili aron sa pagpadayon sa kinabuhi nga prinsipe kundili sa pagtubos sa mga katawhan sa Dios. Gipili siya sa Dios mga igsoon kay nakita sa Dios ang iyang katawhan dito sa Ehipto. Grabe ng pagsulay. Grabe na ang kalisod ng ilang hiyagom kay himo silang ulipon sa Ehipto. Praise the Lord. Gihimo silang ulipon sa Ehipto o sa diha nga sila mituaw. Kining mga katawhan sa Dios mituaw sa Ginoo. Nagapangayo og pakiluoy at ubangan sa Dios. Gidungog sa Dios ilang mga paghangyo mga igsoon. Gipadala si Moises sa paglukat sa iyang mga katawhan dito sa Ehipto. O sa laktod nga pagka-istorya, sa diha nga migawas na sila sa Ehipto, dito na sila sa lugar sa maong Mount of Sinai. Katumisaka si Moises sa maong bukid mga igsoon nga gihatag sa Dios ang maong 10 commandments o pila to ka adlaw siya 140 days. Nga nagpasting si Moises dito, nakiistorya sa Dios. 100 lang kapin ka adlaw na wala si Moises sa pagdumala sa mga katawhan nga iyang ipagawas, iyang gigayahan gikan sa Ehipto mga igsoon. Kining mga katawhan nga nahigawas na unta dito sa pagkaulipon sa Ehipto, sa pagbalik na Moises paglusad gikan sa bukid sa Sinai, nga gikan nakiistorya sa Dios ang mga